karon gihapon sa tuang Facebook page sa DJ Michael nga Facebook page. Kalabo Plus Herbal Products just our marketing nga Facebook page. Okay, and there is ato ang Katok Confession Facebook page. Like, share, follow mga kabisyo, my love so sweet, no? Ala sige. O kung batitan ninyo sa panag-uban ilabi na sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan. Labaw na sa uban kanato diha karon nga nag-anto sa uban pang mga balatian ng uban pa. Okay, hala sige. Importante sa mahalaga mga kabisyo nga naamoy pamproteksyon adlaw-adlaw kay dili mahimo nga wala tay pang proteksyon, di ba? So better magtumar mo Kalabo Plus Herbal Capsule kay dako kayong tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini sa pagpa-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gout mga kabisyo, my love so sweet. Alright? So, mo kada siya importante diha sa mahalaga, no? Nga aduna tay maintenance nga magtabang nato o aron makalahutay ta sa atong mga buluhaton adlaw-adlaw. Okay? Sige. O panukad mo sa gihapon mga kabisyo, mga my loves, no, sa ato ang programa karon mga takna. Ganya ala sige mayong udto jay labi niya sa mga ubang kabisyo nato diha karon nga nagapulki sila mga trabaho. Nga gustong magpayagsik gamit mo ani kay unsaon ta man ning atuang produkto nato dili mo tumarani, no? Para man sa inyong kayuhan. Okay, karon mga panahon na manggod matikdan ninyo, sobra na kayo ka high tech, sobra na kayo ka tawag expose kita sa mga butang nga pwede tang mahimo nga kuan. Katong mga dekada 70 o 80, nasayod ba mo nga gamay, no, mga 10%, 20% lang ang mga obese ato mga panahon niya sa unya. So kasagaran sa mga tao sa unyang panahon, no, himsog kayo gyud kay walay mga fast food process nga mga pagkaon. Oo, o niya tapos kining ang ilahang lifestyle pod nila dili pod kayo sama sa karon, no. Ang bibo sa una, makakuan na ka, makabaylihan ka, fights na kayo sa tanan. Gani. Magkuan pa, magdala pa og karton. Siya mo niyang karton. Di ba kay, ang yun nila kay pag naibaylihan, magdala sila og karton para kung mabuntagan maganig, di na makauli, dito na lang matulog. Basin, siguro po. Tama. Ala, sige. Sa pa mga tirada na to diha mga kabisyo, duyog yung puntaan niya sa tuwang programa karon aron sad malingaw mo samtang nagpahulay mo diha, no? Kato mga wala pa nagsugod sila mga trabaho nang uban pa, Last time na ta mga kabisyo, my love so sweet, para sa tuwang programa ang Katok Confession. Gusto mong padala sa inyo mga confession kaagi ng uban pa, ha? Pwede ko nyong i-message sa ako ang Facebook page, Katok Confession, and sa akong personal Facebook page po sab, no, DJ Michael, pangitaa lang mga kabisyo, my love so sweet. Alright, so lain kaagi nga to nga tagag pagtagad. Okay, ini nga to ang tulumanong Katok Confession gato kanato sa Angelic Relaxing Roll. Kung kabuhion ka sa biyahe, stress nga feeling, mag-relax kauban ang Angelic Relaxing Roll. Manuhot-suhot ang kanindot og soothing effect sa peppermint og lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Katok Confession, aniya na mga kabisyo, nga dunay titled Nag-assume Lulubaba. Uy, the assumption, eskwelahan masiguro na. Pwede kaya po niya siya magamit, kaya po niya siya. Muna siyang tawag sa taong nag-assume. The assumption, sige.
Mo kaniya ang yahang story. Ayaw kaguol kung karon ikaw single. Basin di pa panahon nga makita nimo ang imuhang true love nga imuhang gipangandoy matud pa niya. Ayaw kabalaka kung biyaan ka, mas maayo pa nga mag-inusara ka kaysa magpabilin sa relasyong walay klaro. Ang asa paingon. Tama pod. Lyrics ni sa isa sa akong favorite Cebuano song. Relate kay ko sa lyrics sa maong kanta. Ako di ay si Dikay, taga Valencia, Bukidnon. 25 years old. Almost 6 years na day ko nga single. Aloy sa Ginoo, nakasurvive rabia in taon gyud. Survive sa rin yung kahimtang sa kinabuhi day, gira day ni. Kung single ka, mura day kag na sa gira day no, ha? Siguro nang ihang pag-anto siguro baba kay makita ka mga lovers sa kilid-kilid nga mag-date. Paminaw nimo murag time sa asa ko makitag bato diri ha. Pero happy ko with my friends and family. Pero naagi mga panahon dili jud malikayan nga maibog ko o maibog ka sa uban nga lami kaayog love life. Di ba? Suyaon. I only had one ex. My first love. Dugay taon kaayo kong naka-move on sa iyaha. Siyempre, love yun kayo, nako siya. But sad to say, dili me meant to be. Our relationship lasts for only 8 months. Then, pagka next year, nabala na ako nga nagminyo na siya. Kinahanglan ko magpadayon sa kuang life. It's not yet the end of the world. Hangtod nakatrabaho ko sa isa ka department store. Tuig 2012. Until now. Darin ako na-meet ni maong lalaki. Tall, dark, and handsome. Tol, sa dark ra ka, handsome. Alam mo na siya. Pangalan nato siya Dikoy. Basketball player ni siya. Nagsugod siya trabaho diri sa akong gitrabahoan last year. First time namong nagmeet. Dili jud ko ganahan niya. Then unexpectedly, nagka-boardmate me. Dito dayon nagsugod ang tanan. Agoy nyoy. Sugda na dayon nato dayto dang urimos aning style ni, ha? Dito nagsugod ang among friendship. Diya pa man ginya magsugod. French mo na. Dito mi nagka-close. Hangtod sa closeness to the point nga makakita sa mua malaan mi nga uyab. Daghan kaayo mig memories nga nabuhat. Mga first time nga mga butang nga nabuhat nako kauban siya. Amo mga laag bisan asa ming maabot. Dili man jud unta ko laagan. Everyday sige mig storya. Katawa sa mga nonsense nga mga butang ginitika tan-aw og mga movies. Ginitikay siguro ni. Ginitika. Tan-aw og mga movies. Madlok di ay siya o mga horror movies. Bayot kaayo. Bayot ka mo tanaw horror movies. Wow. Mga pre, ay nagtanaw horror movies pre ha. Kaya tayo magtayo kay maswayan tag bahay tani, ho. Laki ko pre, ha. Magdungan mi kaon. Tabangan ko niya ako manglaba. Ug daghan pa nga mga memories. Nga gusto na akong kalimtan. Okay na gud unta ang tanan pero dili pwede kay naa na siya ay uyab. Sala ba di ay nga mafolta sa tao nga naay uyab? Sala gito day. Nganyo day ka.
or basin friendship lang jud pudto iyaha. Ako lang ang nag-assume. Mo lagi asumira lagi tod kayo. Dili na ko malimod. Love na nako siya, pero kinahanglan kong mudistansya. Nag-resign siya sa trabaho atong December. Wala mi nagkita. Ga-text siya pero gusto na nakong putlo ng among communication. Gigna na ko siya nga dili siya mag-text ako o mag-focus na lang siya sa iyahang uyab. Siya ang pag-focus nga gikuraw na nimo, imuha niyang gikuan ibungkag ilang pamuyo, Pero naapagihapong parts ako gaasa, ga-expect, ga-assume, nga basin pohon. Pwede na. Joker lang kaayo kay mag-move on ko bisan walay kami. Time heals. Malimtan na lagi na ako siya pohon. Still patiently waiting for Mr. Right. Dari na lang kutob. Dekay. Looy. Okay, looy kita. Ganyan mag-assume-assume ang godoy. Mo gina siya kapahitan niya ba? Ikaw mag-assume, ikaw po'y masakitan. Mo na siya gingon lolo baba nga ga-practice ka te. Mo nang mga nag-assume no, lisod kayo na makadungog ka na. Nag-practice ka? Na magsuko-suko, bisag dili ka mo uyab. Pugngan-pugngan lugar ka. Uy, nag-practice siya, Keep up the good work, Practice makes perfect. But nobody's perfect, so why practice? Pero bitaw, sige lang maka-move on na taon tuod ka niya, ayaw i-focus mo ang pangilantaw kamudya, sa mga nakaabot sa tuwang pag-sibya karon mga taknya, ayaw i-focus ang inyo ang pangilantaw, pag-unya-unya, o kasing-kasing sa katao. Kaya, kung ikaw tuod, masayay lang ka sa kahimtang sa mga hamtong niya, makasulti sila ng sitwasyon nga nahibulag sila mga relasyon katong ilang asawa, katong ilang mga banya, makakanta ko sila kanyang kanta, I want to break free. Lami kayo yung kahimtang gitod kayo kay tungod makita nila bo niya magkuan ka, magtutuyo ka sa imo ang panglantaw sa bisang asang palibot. Magsulti ka, dagahan niya, manya kayo manyag rin na pita niya Kung sabi, gisayangan niya ako sa isa katawa naman ko na focus. Wow! Ang lupit nyo! Dapat pala, eat all you can. Enjoy life. Mas daghan pa kag makita, mahinabi, makaila, matilawan nga mas lami pag yummy. So makasulti na kas katapusan katong taong imong gikagulan. Nganyon nagingato man ko siya oy. Nganyara man day diri. Di ba? Kanya lang good. Kung kuan kining kung pakyos ka sa isa, move on. Nala lang, bitaw kung ahinti ka lulubaba sama na ako, no? Kung ahinti ka na magi mga rejections, kumbaga sakit pa kay na paminaw, labaw na kung bago pa ka sa trabaho, magahinti ka, kanay mo balibad si mo ang dili mo palit nimo, move on. Some will say, some will don't, some will buy or Samuel. Di mo palit Samuel. Pero bitaw, no? Pag sa ingana, move on tang ngita na po taglain. Basin dito, di ba? Sa 100 kataong imuhang maduulan na ginay isa bugtong itik nga kangkaang mo palit sa imuha. Kung sa relasyon ma-apply po sa siya mga kabisyo, no? Makahiago man ka og daghang kasakitan mo rag paminaw nimo, ayoko na. Gusto ko na bumitaw.
Kaya pa ng puso. O, di palang gani, no? Gusto na kamundang pero kaisa na lang. Basin di ay, di ba? So, ganun lang po tayo mga kabisyo, my love so sweet. Alas 12:28 na sa kaudtuhon. Hi ni Josa Bioms. Laag ko diya si Mohang Store, ha? Papilit ko. Pwede ba ako kang ipilit sa kuang heart, ha? Ligyan mo na siya sticker mga kabisyo. So, muna siya. And John Mark Lubio Gumatay, still mayong uto diya, labaw na sa may Gindulman Bohol 99.9 Radyo Gindulman. Thank you so much sa inyong pag-uban-uban kanato. Labi na diya sa may Line FM Banat Caguait, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, Line FM Barubo, Go FM Trento 94.3, Tandag City 88.9, Line FM Tubigon 94.1, Big Radio Bayugan City 107.3, YKFM Monte Vista 99.5, Gold Bayugan 99.9, DYRG Baradyo FM Radyo Gindulman Bohol, Kings FM 88.8, Unidad Caguait Surigao del Sur, Radyo Tribo Madrid, Real Radio San Francisco 94.1 Line FM Hinatuan, The 1 FM Marihatag, The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 101.3 Line FM Igacos, and 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Thank you so much. Mayong udto mga kabisyo, my love so sweet sa inyong pagbanuban sa itong programa karong mga taknaa. Alas 12:30 na gyud sa kaudtuhon. Alas sige mga kabisyo, kini ato ang oras gatog kanato sa Jester Marketing, ang tigama og tigapodapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulog, ngipon, mupatay sa kutog lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon, o alang sa mga kabuyon o dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina o haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagid-kagid og pilas, huwag tang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, padayon ta sa ato ang panag-uban, padayon sa paglanog-lanog mga kabisyo, my love so sweet. Ilabi na katong uban ka nato diha karon nga karon pa nakahigayon sa ilahang pagpaniud to, no? Gani, kumbati gyapon sad mo diha unsaon jay. Dapat nagitay pangbangil yan, no? Bahalag wala ka ng kapamahaw, kay nagkarakara ka, kajugay ka nakamata, siguro siya sa imuhang pagkatulog. So, importante sa mahalaga nga karon mga oras siya, no? Makakaon jutang ka. Sige. O duyog yapon ta sa pagpaminyaw, nining programa nga tutok, pakatok. Sa udto. Kauban yapon mo ninyo. Ini si Mike Ling. O kinyipod, si Lolo Baba,